Ni warning si Jesus nga ayaw mo panig-ingon sa mga pagano kung magampo mo, nga sa ilang pagampo nga gitaas kaayo nila ang ilang pagampo, gidaghan kay nilang ilang mga pulong, nagtuo sila nga mahatag dayon ang ilang gipangayo. Wa mag-ingon ang Ginoo nga dili sad nato taason ang atong oras sa pagampo. Ngano man, kaysa mismo ganing kinabuhi ni Hesus, labi na gid dito nagampo siya sa Garden of Gethsemane, iya man ganing gipukaw ang iya mga apostoles kay paampuon. Katulo siya nagbalik-balik og ampo, tagsa ka oras ang iyang ampo. Nangatog na lang kung iyang kuyog, iyang giingnan, "Di mo makatukaw sa pagampo uban kanako?" So taas-taas atong iyang pagampo. Pero ang puntariya sa pagampo nga tinud-anay kana bitang kamaotang muila nga dili di ay ang tumong nato nga moampo sama aning misa, sama anang magrosaryo ta, tag-as man sana, dili di ay ang tumong ana nga atong diktaran ang Ginoo ug pugso nato ang Ginoo aron ta hatagan sa atong gusto. Ang tinuod ang pagampo, bisag unsa pa na kataas, kana untang kamaotang maminaw og mutuman unsay gustos Ginoo. Mao nay sakto gilingay mong tupad ingna unsa roy imong giampo. Muta na ba? Kay basig sige lang kag ampo nga tagae kog kwarta niya sa mga estudyante, makapasar unta ko, mulampos unta ko, sa mga masakiton, maayo unta ning akong sakit, sa mga politicians, mudaog unta ko, sa mga pobre, hatagan ta mig ayuda, daghan untang muhatag og ayuda. Basin ba og kana ra atong ampo ang kalampusan sa atong mga gipangandoy ni Padre Ciano, mahalin unta ning mga slots, ano ba? Ang kanisang namalit og slots nga napul-an na, muhunong na untag pamaligya ni Padre Ciano, nga. Awa ta kahibaw, kana bang ang atong gusto ba? Di na mao. Mao na nga dinhi sa atong pagampo nga nakat-unan ni Kristo nga espesyal gini niyang gitudlo, ang una gyud niingon Diyos Kristo, "Amahan namo." Amahan gani kinsa sa pamilya, kinsa may provider? Normal gid ba kinsay provider? Dili ang mama ha, dili ang anak, ang amahan gyud. Normal gina. Gawas lang kon ang mga ginikanan mahimo ng tiguang or masakiton, siyempre mubaos gyud ang mga anak, mahimong breadwinner. Pras nakos una, sugod kog 19 sa tong panahon na 1990, ako na gyud mao'y breadwinner sa among pamilya tungod kay na-paralyze mas papa. Pero sa wa pa ma-paralyze papa, bisag pobre kay mi, si papa gyud mo'y maningkamot oy para makakaon mi ana. Mo na dili ta maghuna-huna nga kita mo'y tigpakaon, naatay Amahan sa langit. Mo nang ang kaning tao nga maampuon, ang una gyung mahitabo, mawagtang ginang iyang kabalaka. Ngano man, moila man gitang naatay Amahan. Dili kay magsige tag, "Ginoo, Ginoo, ang akong utang, Ginoo, Ginoo, maka-abroad ako, Ginoo, in taon, ang future sa ako mga apo, sa ako mga anak, Ginoo." Unsa man ka, ika mao'y provider? Inana ba? Hiling nga imong tupad na wa kay mga kabalaka ron, na wa na ka mabalaka. "Ginoo, ang ako mga kunot sa akong naong, Ginoo. Ang akong buhok giuban na, Ginoo, in taon. Kana untang di sa ko matiguang, Ginoo, ang akong tuhod lisod na kayo itikang sa hagdanan." Eh, nganong ka na may imong concern? Nganong ka na man? Ang atong concern, ni ila ba ka nga Amahan nato ang Ginoo, nga siya mo'y atong sole provider. Ana. Nya dayon kay moila naman ta, mao na gisundan ning Kristo, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon nga gituman na diha sa langit. So ang sunod nga importante kaayo nga subject matter sa atong pagampo, bisag unsa pa na kataas, to discover the will of God and obey it. Sunda ang unsay kabubut-os Ginoo. Nya tumana gina. Dili baya sayon. Ako, it took me 7 months to discern unsa gyud will sa Ginoo nako niadtong 1994 to 1995, magpari o magminyo. Maghilak ko, siging ampo, rosaryo, simba, pamalandong, hasta maghigda ko, kasi ko gunahuna, magsakay ko sa J, padong sa trabahoan, gahuna-huna, mismo nga nagkuyog mi sa akong uyab, gasigi ko pamalandong, magminyo, magpari. Taas kaayo nga pagampo, 7 months from April, March, ba to? Or February. Oh, sobra diay 7 months eh. February 1994 hangtod mga December 1994. Mga 10 months. Nya pagka January 1995, siguro nako nga magpari ko. Usa na lay question, mopasar ba ko sa seminaryo? Dawaton ba ko sa seminaryo? Og dawaton ko, go na. Mao tong pag March 1995 ni exam din ko sa entrance exam sa San Carlos Seminary College dinhi nato sa Cebu. Ni pasar man, yan na, nagwali na. Puwerte nang mamaligyag slot. Wa ra ba sa kayo mo palit? Oy, daghan-daghan na taghalin oy. Ako lang ning isingit ha. O, tanawa. Ang atong SBF dag para sa kumbento, gamay-gamay pa gid noon gyapon. 52,756 na atong halin. 7,244 pa ang available, tag 500 pesos per slot. Ang 16 slot challenge nato ani tag 8,431 lang gihapon atong nadawat. Ang God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, salamat kay inyo gyung gipaspasag palit. Ang atong halin niabot nag 5,390 pero naa pay 64,610. Karon ra ni kutob nga May 3. Layo pa man sa noon. Tag 100 pesos per slot para ni sa atong karon Holy Week og sa pista celebrations. Nya ako na mong giingnan nga magbinalhinay naman mirong tuiga, bisan tuod na atay humble request to continue dinhi, pero ang pagbuot sa atong labaw sa diocese, sa obispo ug sa iyang consultores, mao man gyud masunod. Andam lang sa taana, igo lang tang ni hangyo, pero this could be our last fiesta together na ako'y inyong parish priest nya kamo mo'y akong parishioners. Mo na tinud-an na lang ninyo palit, basig wa na mo'y palitonon sunod, no? Mingon hay salamat in taon, hinaot pa unta din unta ni padayon din hining parian. Kapoy palit slot nana. Oh, pindi na ninyo. Unya ang ato sang haligi para ni Mama Mary, salamat no kay ni increase na gyud, niabot ng atong halin og 7,135, 4,865 na lang ang nahibilin, 100 pesos per slot. Aw kato ding atong GHDP na dito siya 12 slot challenge nga tag 1,200, 170 na atong nadawat. Kani sa duna sad ni siya 20 slot challenge nga tag 2,044 na sad atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat. Kita nga namalit og slots, unsa man, nagtuman ba tas kabubuton sa Amahan o wala? Kining ato mga slot-slot, kabubuton ni sa Amahan o dili? Hinaya eh. Muna kung magtuman tas iyang kabubuton, ang sunod nga mahitabo, duna natay katungod. sa pagpangayo sa atong gikinahanglan ug dili gid ta balibaran. Seek first the kingdom of God and everything you need will be given to you. Everything. Mao nang duna natay kumpiyansa nga moingon, "Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag namo karong adlaw." Di gid ta makulangan ana. Oh. Basta nagtuman tas kabubut-on sa atong Amahan. Unya, kay pirmi naman tang naay kalan-on matag adlaw, unsa pa may kapuslanang mag-away pa man ta? Kay kana man kung away, mga igsuon, mag-ilog kas imong panginahanglan, mag-ilog ta ba sa atong panginahanglan. Mao na mag-away ta. Unsa may tong buhaton? Magpasayloay. Nganong makiglalis man ko nimo anang imong yuta, aning atong yuta, nga hinatag manis Ginoo, magpasayloay ta. Dili kay magdumot tungod lang anang utlanan nga nangausab. Di ba? Nganong maglalis man ta aning akong bana nga gikabit nimo? Nga total hinatag ra man sa nis Ginoo ning banaha. Magtunga ta. Di bitaw eh. Magpasayloay ta. Nya magdungan tag pamalandong unsaon nato pag sunod ang kabubuton sa Amahan. Total gitagaan man tag atong provision kada adlaw. Nganong maglalis pa man ang Team Marcos o Team Duterte kung kinsay mudaog nila, nga pulos man sila gigasahan sa ilang kalanon matag adlaw. Nganong maglalis pa man ka anag kinsay napildi, kinsay mudaog, nga normal man na nga duna gyud pilion ang nasod panahos eleksyon? Nganong magdumot man gyud og nganong musangko man gyud sa pagsigi og ginipitay sa usag-usa? Ana ba? Be, karon unsaon nato pag-apply ani nga nis atong politics? Kay ako man gining gipanaad sa Ginoo nga i-relate gini nako sa politics kay naa man taron sa discernment kinsay atong butaran. Kinsa may angay natong butaran in relation aning ato karong gipamalandungan? Una, kadtong mga politicians nga niila nga sila anak sa Dios. Kinsa nang politician nga di mo ila nga murag anak sa Dios, mura na hinuon sila Dios, murag sila nay gabuot sa tanang butang dinis atong nasod, di na nato pilion, nagpaka-Dios na. Mao na sila gitawag og mga yawa sa nasod nato. Kay ang yawa nagpaka-Dios, gitudluan sa niya si Adan og si Eva nga mahimong equal to God. Mao nang nahimo silang yawa. Kana sang gahari-hari sa atong nasod, kanang mga politicians nga murag sila'y magbuot kinsay hatagan, kinsay dili hatagan, sila'y nagbuot unsaon paggamit ang atong kwarta gikan sa atong buhis, tagpila ka milyon, tagpila ka bilyon, nga mura nag sila'y nagbuot, di na nato butaran. So kinsa man ani nila ron? Team Marcos, Team Duterte, or Team Leni? Kinsa man nila ni ila nga ang Dios Amahan gid nato? Ana. Kinsa sad nila ang nagsigi og angkon nga kining atong kwarta, kining atong bahandi sa nasod para ni natong tanan? Kana bang dili mangangkon nga ako maoy authority? Nya moingon dayon, "Hala diri, linya mo kay di ay ipanghatag nako." Murag tag mga manok nga gilawgan, murag mga iro nga gilawgan, murag mga baboy nga gilawgan, managlinya in town kay tagaan kunuhay anang, in quotation, ayuda. Nga karon mura na hinuog vote buying. Kay ang nanghatag naa man na sa social media, mga politicians na may nanghatag, dili naman ang ahensya sama sa DSWD. Ang nanghatag, ang team na Manila sa politika. Di ba? Vote buying. Nya ang atong Comelec kusog ay moingon wa nang vote buying. Ah, karon ang kanang sa na mga ayuda karon, AKAP sa tana, TUPAD, AICS, uban pa, ipanghatag naman sa na nag-uniform sa ilang partido. Di sa ato pa vote buying na na. Pero Sige lang. Mao na sila'y nangangkon nga ako maoy maghatag og provision sa akong nasod, sa akong distrito, sa akong lungsod, sa akong syudad, sa akong probinsya. Ako maoy maghatag og budget ninyo, dili ang Ginoo. Ako'y maghatag ninyo kalan-on matag adlaw, hilas kay nas tanan. Di nato butaran ang mga klasihas mga politicians. Kana bang kandidato sa pagkasenador hangtod pagkakonsehal sa lungsod o sa syudad nga maningkamot pag-ingon, "Kining among gahom, kining among authority o kining kwarta nga among gi kuptan karon, ato ni hinatag nis Ginoo, ato ning iapod-apod aron makatagamtam ang tanan nga mga Filipinos sa paagi nga dili injustice, dili biased." Uy, ang diris pikas giatiman, ang diris pikas ipadakop man hinuon, lutuson man hinuon. Unya pulos man na Filipinos, pulos man na mga taxpayers. Ang gisweldohan nato, iyang i-oppress ang usa ka taxpayer nga nagsweldo sad niya aron paboran niya ang usa ka taxpayer nga ning suporta niya. Pero pulos ni nagsweldo niya kay kanang tanang naglingkod sa atong gobyerno, gikan sa kanini ang presidente sa Pilipinas hangtod sa barangay tanod o mga barangay health workers, ang nadawat nilang kwarta ana gikan na sa atong buhis. Kitang tanan ang nagbuhis, dili lang ang usa ka partido or usa ka lungsod, di ba? Mao na mga yawanon nga mga leaders nga ang ila lang wa mauyo ni ilang dauton, kuhaan sa budget, kuhaan sa katungod, ipadakop, ipapriso. Taxpayer na, nagsweldo na nimo, ikay di unay papriso. Huna-huna ako, no, nagpakaginoo na ka. Og mao nay dili nato gustong butaran kay mga daot ning atong katilingban ni ana. May karon pamalandungi lang na ninyo kita, magdungan tag pamalandong kinsa man ani ron ang suod sa Ginoo or kontra sa Ginoo or nagpakaginoo, labi na ginang dili gyud ka maong mo pasaylo, dumot to the max gyud, dumot to the max. Kana bita mga leaders nato nga dili mapasayloon, mo resultas gubat, mo resultas kagubot, pagkabahin-bahin, yawanon gid na. Kay matod pa ni Kristo, kung naa tas Ginoo, magkausa man gid ta, mahimo man tang usa ka lawas. Usa sa timaan nga ang Ginoo naghari sa atong nasod, there is unity, harmony. Usa sa timaan nga giharian nata sa yawanon nga mga espiritu, naa ginang pagkabahin-bahin, pagdinumtanay, way pagpasayloay. Ngilingay mong tupad. Ay, mura na mamog na nga matay. Ing na naay dumot dito sa inyo. Ing na kono. Ing na naay dumot. Naay gadinumtanay. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyoy gidumtan? Taas ang kamot. Ah, pwede na mo mga matay. Kamong wa mo isas kamot, dinhi mas atubangan ako or diha sa online. Please, musunod na ta sa gusto sa Ginoo. Pasaylua kami sa among mga sala. Ingon kami nagpasaylo sa nakasala kanamo. Ang ato rong nasod gubot kaayo, siging dakop, siging hinulgaay, ang mga kapulisan gigamit murag mga iro, ipaghot dito, ipaghot dire. Nalimot na lang gud usahay ang atong mga kapulisan nga kini di ang gipaghot ngadto nila, naghatag sa kaayuhan nila in one way or another. Mupaak na lang sad sila. Luoy kaayo. Nya moingon ra sa dayon, trabaho lang, walang personalan. Pero gipersonal naman. Unsao man na nato, tungod na kay wa ta maminaw sa Amahan, tungod na kay wa ta mosunod sa pulong nga giingon ni Kristo, "Kung dili ninyo pasayloon ang nakasala ninyo, di sad mo pasayloon." Labi na gyud imo pagyong butang-butangan og sala, bisan ang tinuod ikaw di ay mooy makasasala. Kay kanira bang daghan tagsa, ipahiday na nato sa atong isig katao, no? Kabantay mo ana, kana mga bana bitaw makapangabit, isog kay na. Ngadto sa ilang panimalay, mao na ilang giingon. Wa ko kasuway ha, tinuod ba na? I-check lang ninyo. Dali na kuno kay na, saputo na kaayo. Nya gamay lang sipyat sa asawa, ingon sa to, laki to nimo. Sa to, laki to nimo. Bisan gud ang asawa, makig-istorya sa pari inig humas misa. Unsa man, kamo na ros pader? Ngano man kamo biya din dito? Nganong dul-duol pa man kang pader? Kanang seloso kay ba? Seloso kunuhay kayo. Siya di ay mo'y gabisyo. Ana man na.